Kung musunod ta sa kinabuhi ni Kristo, mahimo sad tang agianan sa kaluwasan. Mahimo tang manluluwas in quotation. Kay ang atong mga buhat, ang atong mga pulong, mahimo mang kalipay sa katilingban. Lingyay mong tupad ing nalipay ra ang imong kauban sa balay. Nalipay. Basta musunod ta ni Kristo. Ug unsa may kinabuhi ni Kristo nga highlighted sad guys kinabuhi ni San Isidro, una kanang pagkamaampuon. Sa dili pa siya mo trabaho, magampo. Kita, kumusta man ang inyong kinabuhi karon? Mag-una ba gyud ang pagampo o ang paghuna-huna og unsay mga labhunon, unsay mga limpyuhanan, asa makakitag kwarta nga ibayad sa utang, ana ba mo mag-una? Unsay mga tambal nga paliton, hain ron to mga milagrosa kay mga lugar kay para maayo sa sakit, aron makapasal sa board exam. Mga inana dayon ang hunahunaon, pulos nakasentro sa panginahanglan sa kaugalingon. Ana. Ang pagkamaampuon mao ang pagpangita sa kabubuton sa Dios. Mao ang paghimo sa Dios nga mahimong hari sa atong kinabuhi. Una ang atong tubag sa Salmo. Ang Ginoo mao gyud hari sa tibuok kalibutan. Gubot kayo ang ato mga politicians karon. Ambot og kinsa nila'y nagsunod sa kinabuhi ni Kristo. Kinsa nila ang maampuon. Kinsa nila ang nagpagiyas Ginoo. Kinsa kaha? Marcos Group, Duterte's Group, o Pinklawan's Group? Secret. Ang ako lang nakita ba, hasta ang media, kasagaran sa ilang pangutana, nakasentro, nganong wa ninyo gisurrender, nganong wa ninyo gipaaresto si Bato de la Rosa. Mao hinuna nga ni resulta nga nagpinusilay na dito sa Senate kay usar gituyo adto mao si Bato de la Rosa mo nang naginukdanay nya nganong inyo man nang protektahan. Ang rason sad labi na ni bag-ong Senate President ingon siya, nangita ko sa warrant, wa may warrant of arrest. Nganong amo mang isurrender nga wa may warrant of arrest? Nya katusang gipakita-kita kunong Trillanes nga warrant gikan sa ICC, naaman say ruling ang atong Supreme Court nga gipagawas nga tanan nga foreign warrants muagi gyud sa atong local courts. Nya dili gikan man to sa ICC, iagi o sa atos local courts. Ato pa in short, wa gyud warrant. Nganong isurrender niya? Pero ang pangutana, nganong gyud nga wa gi-surrender? Nganong nitago? Nganong gi-protektahan? Obstruction of justice. Matod pa sa ni, banggiitan ko sa nga lawyer si Peter Cayetano. Unsay obstruction of justice? Naana di hukom. Na di ay judgment, konbiktado na di ito. Wa man. Gi-accuse, wa pag warrant of arrest. Nga klaro. Nganong nakasintro man sila sa pagdakop ni Bato de la Rosa tungod pamulitika. Personal interest. Muna din sa itong unang pagbasa, gusto nilang ipapatay si Pablo tungod kay nagsulti og mga butang awa sila kauyon. May gani kay just pod kaayo si tutingan tong Galio. Niingon siya, oy, ang inyong gihisgutan kana mading partig relihiyon, wa man ni siya sala batok sa lungsod. Ako gobernador man ko dinhi, official man ko sa lungsod, di ko mangilabot anang inyo Nana. Mo na may kay ingnon ba? Oy,
pamulitika ra man ang inyo. Dili mo na makaayos atong nasod. Ang ato rong nasod nahugmok nas ekonomiya, porting dakuas utang, why mga investors. Dili mo ana makuyawan. Ang utang nato porting dakua mitubo og hapit mo 6 trillions na ang tubo sa utang, niabot na ron tag mga almost 19 trillion gikan sa 13 trillion. Unya wa tay mga investors nangasira hinuong atong mga kuan, saka pagmaayong atong mga pamaliton hastang presyos krudo, gasolina ug ang atong peso against dollar nitibugsok ng atong peso. Musamot yun na ang inflation o ang kaning kayabos atong ekonomiya. Niya magsigi kag pangita ng Bato de la Rosa. Wa maigo. Nga naman, tungod kay wa ta magampo. Dili maampuon ang atong kinabuhi. Muna si San Isidro, igo kayo ang iyang mga buhat tungod kay maampuon siya. Lingay mong tupad. Ingna, kanang naong nimo bunga na sa imong pagampo. Ina kanang naong nimo karon ba mo nay bunga sa imong pagampo. Kung mao gani, congratulations. Ana, no? Kanang imo rong pagsigig palit og raffle ticket, bunga na sa pagampo. Nya na maligya kag raffle ticket. Kana basta magsikag pamaligya bunga nas pagampo. Ikaduha nga kinabuhi nga gipuy-an ni San Isidro mao gyud ang pag-alagad sa uban. Di siya magsigig hunahuna sa iyang kakabos, di siya maghunahuna sa iyang kakapoy. Ang iyang hunahunaon unsaon niya nga ang kakabos sa uban matabang-tabangan ug ang kakapoy sa uban maluag-luagan, mauli-ulian. Ana, kita magsige ra kita hunahuna nato, hunahuan to, uban gani di kasimba. Ngano man kay sige hunahuna siyang labhunon, siyang limpyuhan, siyang lakawunon. Ay iya gyud iya. Ang akong bata nga pa-eskwelahon, daghan kay mayon nato di pader, tabangi taon may pader kay nga akong anak mo college na, nya wa gid mi kwarta. Ay pastilan. Itugway na diha sa kalibunan, oy pagunahan na diha. Dako naman day kay naglawas, padung naman day na mo college. Pagunahan na haron magparihan na sila ni San Isidro Labrador. Paumha ba? Panguma. Di ba? Nganong gasigim kagunahunaan ng college nga dagko naman kay nagbukto ng imong anak. Pagunahan na. Patrabahuan na siyuta. Patam na nagtaong taong na to diya, tambo kayo. Dagko kay dahon, way bunga. Ay, o pa may pagsugod yung pamutot, ana. Bantay, maibog mo, daghan na kayo nagbunga, ha? Sige lang yung tanom. Sige, eskwela, niya, inig-inding radi ay. Standby ragyapos balay. Ang dako na kay kaglawas, pangarga diya, kami ganis una, City Anios pa, kurog-kurog pang kamot, inig lukdo, ngarga naman gani. Ako, 13 anyos pa, saka na mga ikuha ng mangga, mamutos naman gani ko, para lang yun makakwarta. Eskwela mo ni hunahunao noon. Eskwela niya. Napayuban mo ingon, padir, ang akong anak nakapabuntis niya, unsao man ni namo. Ako, unsao man, ipakasal. Uy, padir, mga bata pa kaayo. Buwagon, kasimpol. Buwagon, niya, mangumpisal balik. Niya, magpuyo nga tinarong, magampo. Mauna hinindot. Mauna nga, mahimong problema, ang dili unta problema. Tungod kay wa man ta mo puyo sa pagkamaalagaron. Kanang ta magsigig pangayo nako, magsigig pangayo, sigig pangayo. Nya duwa gyud ko kadumdum nga kani mga tawhana, naipipila. Wa ko kadumdum kaayo ba kani mga tawhana ni tunol nako, pader para sa nis imo diyang simbahan, para si man. Sige lang gyud pangayo.
Panghatag sa moy. Sama mo diha. Panghatag. Wa man may kwarta pa dir. Pastilan. Ihatag ang naani mo. Tulog na kati. Talent, time, treasure. Imong talento, imong abilidad, ang imong panahon, o ang imong bahandi. Kana, ipaambit na. Sige, pangayo. Trabahog maayo para doon na kay ikapanghatag. Na siya, sabutan na. O ang ikatulo, sumutunong pag-ampo, pagkamalagaron, ang ikatulo, unsa man, ang kaning pag-antos gyud. Kana bang di jud ka mo reklamo sa imong mga pag-antos? Ay pag sigreklamo anang imong mga uban sa buhok, nga kilay nipis na kuno, ay pag reklamo antos sana. Muna ningon si Jesus, mag-unag yun ang pag-antos, una pa mo malipay. Murabag ka ng babae kuno nga padong na mo anak, ang kasakit usa mo iyang masinati, una pa siya malipay, ikakita niya sa bata nga na tao. Nakasuway mamuan ang panganak. Sayon pagpanganak. Oy, ako amang ko kasuway kay wa man. Manto mo mabdos ang mabdos. Mao na. Lisodoy. Mao bitan ang uban karon magpalaygit dayon. Ang uban di karon magpills, magkondom, unsa pa nang uban diha? Abortion paging uban kay di kuno sayon ang pagpanganak o ang pagbuhi sa bata. Pero og imo lang ang antuson, ang hitabo di ay ang kalipay nimo isip bungas imong pagantos makapawagtang sa tanan nimong pagantos. Hastagod ang imong kasakit di na nimo mahinumduman tungod sa kalipay nga mahimong bunga sa imong pagantos. Ako karon lipay naman jud kay ko sa akong pagkapari. Maningkamot ko paningkamot og hinumdom sa akong pagantos sa una. Gikan pa sa akong pagkagamay hangtod karon ako ginansigihag subli-subli ngano man kay di pa tungod adto mga kasakita kato mga pagantosa di sa tako makatagamtam aning kalipay karon. Sinang kalipaya ani igo ra kamo dupa nya kwarta dayon. Kakuan na asa mo ngita na. Sa una, mga lunhat atong buko ko mahubutan daghan ni sakit-sakit ako mga dini nangapian na hogs manggam, dapsot, ligid, tabunan pas bukag, datugan pas bakat, lukdob, dakdak pa ka ng sapa. Kuan ba ka ng daghang kayong kasakit pero karon dopa, kolekta na yon. Sa una, mangita kong kwarta. Karon ako na'y pangitaos kwarta. Pader, pwede ka makamisa? Kwarta na saan. Pader, blessingin niya mong motor. Kwarta na saan. Mangita Ako'y pangitaos. Sa una, magsige ko pangita kwarta. Karon ang kwarta yung mangita na ako. Balibad ko sahay. Pila ko nakabuk atong balibaran. Kwarta mo na. Nya, nganong ingon anak man na. Tungod sa grabe sang kasakit. O ang grabing kasakit hangtod karon kanig yung pag-alagad o paghatag sa tanan. Kinilang ato mga project dinhi. Sakit kay ni tanawon Unsaon na nimo pagbayad ang atong bell tower? Sige ra ba nagtrabaho diha? Atong adoration chapel kumbati patagmayo na pay CR pila na ka milyon sa atong bayronon pero para na sa kaayuhan sa parokya. Unsa man muantos mo bayad ana o dili? Kana. Ug unsaon man pagbayad ana, raffle tickets. Kana ra gyud, bayrana. Raffle tickets. Muna pasalamat ko in general ang tanang nitabang nato sukad pa pagsugod nako diri hangtod karon atong pakpakan silang tanan. Liwat mong San Isidro Labrador. Hiplipayon unta mos mga tao. Iampo nato ato mga politicians nga mga buangon kayo.
nga naghatag og pag-antos sa Pilipinas, kamo kay inyong giuna ang inyong mga bulsa o ang inyong mga bisyo, mag-antos gyud maayo. O para sa mga nag-alagad sa atong katilingban sa Pilipinas, mga politicians, mga pari o uban pa nga gipaantos karon, gidaog-daog, congratulations, dunay umaabot nga dakong kalipay sa inyong kinabuhi. Antos lang, pagmalig-on lang, alagari ang atong katilingban.